Hello mga Shy! Welcome to my channel! Kung nakita niyo mga Shy, may happy birthday! Nag-prepare kami na with Noemi. Kaya ba si Noemi og naasab si Magabili og naasab diri si Ma'am JD. Natamang pag-prepare na mo. Nag-decorate bali kami na mga Shy. Tapos, duty naman time mga Shy. Amo naka-uniform kami pero di naman kami busy. Tapos naman trabaho. Amo doon na nag-prepare ani kami kaysa atbang ramana nan amo station. Bali mga Shy, daghan kami nag-birthday ni na time. Ako, si Sir Ken, si Rodel, Sir AJ, daghan pa ni mga Shy. Gawin ko diba no? Tunga. So karon mga Shy, busy sa kami nag-decorate. Namutang sa kami og mga balon. Para di magtaas mga Shy, time-lapse anita. Let's go! At this time mga Shy, dari na kita sa station. Sinuwil to nagdayanan rice cooker o nagluto kami nan lechon og naa sila Ma'am JD sir og naa duha ka bunjing na si Rodel og si di ba na si Rodel, si Monroy og si Kuan gihapon og samtang uban busy sa mga Shy. So picture na anay kanila gamay pa kami diha mga Shy kay ang iban waya pa man abot. So picture anay kami kay ang mga gawin basta gawin mga party or what mga picture ito tayo gadget mawaya ang picture. So ano na mga Shy, tapos picture syempre magkanta-kanta kayo dyan sila ng happy birthday. So matulog dyan mga wayong mga Shy sa station 2, si Inang, si Noemi, si Ma'am Nova, si Rodel. Tagatawa dyan sila mga Shy, pero tapang gutom na. Mabitanan hapag na mga plato si Noemi. Kikaino rin gadto sa gutom si Noemi mga Shy. So karon mga Shy daon si Boss AJ ang may birthday. So naghanap na dyan nag-time kung sino'y mag-ampo. Nagtinuguray ng mga Shy. Mga satara siguro tanan diha ang mga Shy. At this time mga Shy, nakabagat ni si Sir na mag-ampo. Si Ma'am Nova mag-ampo, pero nagduha-duha si Ma'am Nova mag-ampo. Tawa, nagtinuguray na sa gila mga Shy. Kung sino'y kuno tiguyang, amoy kuno mag-ampo. Pero ang mag-ampo kay si Ma'am Nova. At this time mga Shy, nag-ampo na tugnan siya kay mga una kami. So ni Ma'am Nova nag-ampo, tawa si Noemi wayan mati, wayan nagpigong, tawa si Kapitana na video raw, biski nag-ampo. Ay gajod, ang ibang tawa nagkatawa na ra mga Shy. Oh no, sige mga Shy. So samtang niya pa dyan na human og ampo mga Shy, tawan ibang tapang gutom na dyan sila mga sige istoryahay. So kaseryos ka din nila. Dito sa kilid o, serious yung supervisor. Tapos Sir Ken, syempre si Jay kasi magatuwang sa pagkaon. Ano si Magabili, yung turang tanaw sa turang tanaw sa pagkaon. May kasi sinapitong mga Shy. Paggutom na siya din si Magabili, mga Shy. So hapit na doon na human pag-ampo mga Shy. At this time mga Shy, mga natulog kami mga Shy. So nag-abot na to diyan mga station 1, ERSPI and mga AM shift o ang PM shift. So para madali mga Shy, time lapse.
An eternity later. Hi, love! Happy birthday, John! Ako na Ini si Dr. Idera. Uy, dili sila yung second na pinagkuhan. Thank you.